Tinuod ba yun ng mga anghel? Usa sa mga sayo nga pag-ampo nga atong nakatunan, nga gitudlo kanato sa itong mga ginikanan o mga apuhan ba, mao ang pag-ampo pahinungod sa anghel magbalantay. Mahinumdum siguro ta sa linya nagkanayon, Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa atong pagpangadji sa credo o sa nagatuo ako, kita moingon nga nagatuo kita nga ang Dios mo ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Tungod niini kitang mga Katoliko, kitang mga Kristiyanos, mituo usab nga ang Dios naghimo sa tanan nga mga butang nga dili lang material kundi pod sa mga butang nga espirituhanon. Kabahin nini mo ang pagtuo nga ang Dios mo'y naghatag sa kalag ngadto sa lawas sa tao. Uban na pod nini mo ang atong pagtuo sa mga espirituhanon nga linalang nga gitawag nato nga mga angheles o mga anghel. Matud pa ni San Agustin, ang pulong anghel wala nagpaila kung unsang matanga sa tao o unsang matanga sa pagkalinalang ang gihimo sa Dios. Ang pulong anghel nagpasabot sa matang sa kabilinggan nga gitunol sa abaga niini mga espirituhanong linalang. It is a name on an office and it does not describe the nature. Kaya kung hisgutan nato kung unsa mang matanga nga linalang kini mga espirituhanon nga binubuhat sa Dios, moingon kita espirituhanon. Ug unsa may ilang tumong, unsa may ilang silbi, sila gitawag aron mahimong mga mensahero sa Dios. Ug tungod niya na gitawag sila og anghel. Nagatuo ta nga gihatag kini sa Dios sila aron una sa ngatanan sila magsimba kaniya labi na kang Kristo nga moy hari sa tanang mga angheles sa langit. Gihimo sila sa Ginoo haron usab sila mutabang kanatong mga tao dinhi sa yuta sa atong paniskay-sikay mga maiway kita sa mga daotang butang sa kinabuhi. Sila mo'y atong magbalantay, mag-iway kanato sa kinabuhi sa pagpakasala, magpukaw sa atong tanlag, maghimo magmuduot kanato paduol sa Ginoo ug usab sila mutabang kanato sa atong mga ginagmay nga mga panginahanglan sa kinabuhi. Pananglit kun atong suwayan, kung doon na mo'y appointment o lakaw ug mabuntag sa iyo, o niya kuyawan mo di mo kamata sa inyong sa alarm clock, sangpita ang inyong anghel magbalantay sa inyong pagkatulog nga pukawon gyud mo ning orasa ug magpustaan na ita makamata gyud mo kay ang anghel magbalantay dili malimot sa iyang pag-atiman sa imong panginahanglan. Og ato pong sangpiton ang anghel sa magbalantay kon doon natay kabigon no nga kalag nga maduol sa Ginoo. Si Saint Jose Maria Escriba nga mo'y founder sa Opus Dei, matag higayon nga doon na siya gustong kalag no nga iyang galgalon nga maduol ngadto sa Ginoo sa dili pa niya sangpiton ang tao, inikakita niya sa tao, mangadji siya sa anghel magbalantay ng tawhana nga unta itukmod siya paduol sa Ginoo. Ang piyesta sa anghel magbalantay gisaulog man nato matag Oktubre 2 sa tuig ug kini nagpahinumdum kanato sa paglitok ug pagampo kanila apan wa kini magpasabot nga sa inadlaw nga pag-agi dili ta makikistorya sa mga anghel magbalantay sama atong labing suod nga higala ug labing suod nga paryente. Okay, mao man kana sila. Ang ilang kalipay mao nga ilatang makit-an nga mahiuban ta uban kanila didto sa langit haron sama kanila magsimba ug maghimaya kita sa Dios. Timan-an nato nga ang pagtuo sa anghel dili lang patuo sama sa tong pagtuo ni Santa Claus tungod kay bisan sa liturhiya sa simbahan atong gisangpit ang presensya sa mga anghel. Pananglit sa rito sa patay dayong lubong moingon ta sa iglubong nga igsuon nato ni Kristo nga sugaton kaunta sa mga anghel. Sa karaan nga pagsaulog sa misa o ang Misa Tridentina o Tridentine Mass, inig-insinso sa pari sa mga halad sa altar, moingon siya pinagi sa panabang ni Arkanghel Mikael o Miguel nga nagtindog diri kilid sa altar, ihalad unta kini among mga pag-ampo ngadto sa Dios. Kini nagpasabot lang nga ang simbahan sukad sa kinasinugdanan sa iyang kasaysayan nasayod nga kining mga anghel tinuod tungod kay ang balaang pulong sa Dios naghisgot man kanila. O tungod niini kitang mga Kristiyanos dili pud unta magmakuwang sa pagsangpit kanila, sa pagpakihigala kanila ug sa paghangyo kanila nga unta iampo ta nila matag adlaw sa mga panginahanglan nga ita giyahan batok sa atong paglimbasog sa sala nga kita ilang panalipdan sa atong mga panginahanglan sa lawas nga kita ilayo sa mga sakit o uban pa dihang mga katalagman
Kaya atong pangayoon nga pinaagi silang pag-ampo nga kanunay madungog sa Dios kay naaman sila sa iyang tungod, kita dili makalimtan sa atong mga pangalyupo ngadto sa atong langitnong Amahan.